Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Ug karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Jenerica Bidad ug dili pa no. Salamat kaayo no sa pagsubaybay sa mga sugilano no nga ikan sa RMN Drama. Salamat kaayo no sa inyong pagpaminaw. Shout out din yung tanan, amping mo Firmino. God bless. Ug karon di ta maglangan di ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Jenerica Bidad. Nahisulat sa hangin. Tinuod ba ang imong pagmahal kang Helena? Oo, sir. Unsa mo kamahal si Helena? Andap ko mamatay para niya, sir. Imo ba nang mabarugan ang maong saad, Lando? Oo, sir. Mahal ko kayo si Helena. O gusto ko nga siya ang ikauban na kuhangtod sa akong kamatayon. Asa kutob ang imong pagmahal kang Helena? Wa kini kinatuban, sir. Unsay gibati mo karon para sa imong asawa? Dakog sayo pag akong kaminyo ni Chuna, sir. Nahibaw ka gid anak. Sige. Tabangan ko ikaw nga makalingkawas ka sa imong asawa. Ha? Ipaanular ang inyong kasal. Ako ang mugasto. Tinuod ka, sir? Imong ipaanular ang among kasal ni Chuna? Oo. Dugay kini nga proseso. Pero kinahanglan nga sugdan na karon. Sige, sir. Ako nalihukon. Tawgan ko karon ang akong abogado. Siya ang mutabang aron maanular ang imong kasal sa imong asawa. Salamat, sir. Salamat kayo. Alam mo man mong cupcake man ah. Da, mutuo man kaanang Shane. Uy, wa man gyud na siya lami. Helena? Helena? Uy, ngano ka dong Lando? Ada ko ang ngisi, ah. Nganong gipatawag ba ka ni Sir Alejandro? Helena, tabangan ko niya nga maanular ang among kasal ni Chuna. Unsa? Ay, kung mauna, congrats daan ni mo dong. Lahi mo lagi kong gawas nun sa di madugay. Gustuhan ni Papa ang pagpaanular ni Lando sa iyang kasal. Oh, may noon. Kay kung maanular na ang ilang kasal sa iyang asawa, magpagkasal mi si Lando. Mugasto si Papa mo sa pagpaanular sa kasal ni Lando o sa iyang asawa? Mo kadi ako napati, Mama. Ug lipay kay mga pagkagnaw. Ma, nganong may pahiyong kami? May nahuna-hunaan lang ko, Shane. Unsa ka na, Ma? Ang asawa ni Lando, si Jonah. Kinahanglang mahibawaan nato kung hain siya karon. Ha? Tawagan ko si Tito Franco nimo. Hello, Julia. Musta naman? Patay na ba mo ba na? Wa pa, oy. Pero doon ako'y nahibawaan nga posibleng makatabang nato. Musta ba ka? Pangitaa ang asawa ni Lando. Jonah angan. Jonah Narabe. Asawa ni Lando Narabe. O ganong ako mang pagkitao ng asawa ni Lando? Aron magamit ta siya nga musamok kang Helena. Usa? Siya ang mupatay kang Helena. Ang asawa ni Lando. Mayo tuod ka ng ideya na. Sige. Pangitaon ko ka ng Chuna Narabe. Buhata gid kutob sa imong mahimo nga makit-anak nimo babayana. O lagi. Pero kung makalugar ka, pangita sa pagpaagi nga mahiluan ni mo diya si Leandro. Ayaw ka balaga. Ako ni bahala ni Alejandro. Pero, dili ni mahimong dalion.
Tungod kay mura o gisikitan sa maayo ni Helena. Ayaw pa daw ka ng nurse yung banaw eh. So ka. Asawa ka. Ikaw ang mas may katungod ng masilpi kay Alejandro. Makigdungan na si Alejandro og kaon na mong tanan. Maklisod ko sa pagbutang og hilo sa iyang pagkaon. Girang, may higayon nga musipyat sila. Pero, dili mahimo nga ako ang mapasanginlan nga mihilo ni Alejandro. Si Lina ang angayang pasangitan. Kana ang paniwaan niya. Sige. Ug ikaw, pangita akadong asawa ni Lando. Abi ni mo, Helena, huwag kabutangan sa kugibating kalipay karon. Pero, Lando, masugot kayo mong asawa nga maanular ang inyong kasal. Kinahanglan mo sugot siya. Pero, ang saan man kung dili. Helena, buhaton ko ang tanan nga makalingkawa sa akong kaminyoon. Maayo lang unta ko na, o yung mga babag. Di ko tugutan nga, doon ay mubapag sa tong kalipay, Helena. Karon nga, matabang na nato si Sir Alejandro, dako na og puruhan nga maanular gyud ang among kasal ni Chuna. Ugma, makikita na nako ang abogado ni Sir Alejandro nga mutabang nako sa pagprocess sa akong pagpaanular sa akong kasal. Pero, Lando, kinsa magit kang lalaki ka gusto mo suwat sa akong bahay, no? Mailhan ra siya, Helena. Sa pagkakaroon, anhi kauna matug sa bahay sa mga katabang. Hello. Nanawag ko kay may lain kong isugo ni mo. May papangita ko ni mo, bay. Chuna Narabi ang tibukngan. Asawa siya ni Rolando Narabi nga hilpir sa mga Aldimir. Kung imo nang madumduman ang iyang nimutangan, tawagan ko. Manang, nganong nagsigang suga sa bahay sa mga katabang? Ay, may balik baghigda diha si Lina. O ganun ibalik man siya. Nga doon na naman siya kapaulian. Gusto gyud siyang malibre sa kuryente ug tubig. Ay di masab maayo nga magpuyo siya sa bahay nga siya ra. Babae good siya. Unya, doon naman untay mulungkab siya ang bahay. May gani kay midagan pagkabati siya ang tingog. Hoy manang, Ah, suod mangyud mo ni Anang Helena. Tambag gira ng babayana. Nga mo pahawa na lang din eh. hala ka diha. Ang imong banay sugua anak, ma'am. Kay wa man ko'y katungod nga motambag anang dahilin na. Kay gamit man kay na siya ni Sir Alejandro. Hoy gaga. Hatagan ko ikaw og dako nga increase kung mapalayas na nimo si Helena. Ay gi-increase naman ko Sir Alejandro, ma'am. Unsa? Hangtod ka na. Gitrabaho na ni Alejandro. Aw, wa na tingali ka mo function isip asawa niya, ma'am. Bao nga siya na lang ang mibuhat tanan. ATM naman gani ko. Oh. Gikan nas opisina nga kong sweldo. Unsa? Alejandro, unsa naman lang gi akong papel ining baya? Unsa naman sila hitabo, Julia? May reklamo ka na, sab? Gibati lang nako. Ngawa na ko'y gamit din eh. Kay ultimo ang mga buluhaton sa pagsweldo sa mga katabang, imo namang gipabuhat sa opisina. Gusto lang ko nga maniguro nga mahatagan sila sa hustong sweldo o benepisyo, Julia. Pero, Alejandro, ako man ang trabaho. Pero wa ni mo trabaho Wa ni mo liho ka. Tungod kay Unsa. Tungod kay dili na ko ka-focus sa akong mga buhatonon. Tungod ni Anang Helena. Unsa magi problema ni mo ni Helena? Nagselos ko niya. Andam na ang banyo para sa mo pagkaligo, Sir Alejandro. Unya na kita magsulti, Julia.
Maligo na ko. Magkuha ko glaing makabantay nimo. Kanang lalaki nga nurse. Si Helena ang gusto ko. Dili ko ganahan ng Helena nga mo'y mo atiman nimo. Musugot lang ko nga ilisa ni mo si Helena. Kung ibalik ni mo nako ang diary ni Silas Julia. Unsa? Maboboluntaryo ko sa pagbihat ni ma'am. Kung imong iuli kang Sir Alejandro ang diary ni Silas. Ha? Alejandro? Helena? Nga nung ako mag-iing pasangin lang nga may kuha sa dayari? Kung nalimot ka, pahinumduman ti ka, ma'am. Naabdan ta magduha si Shane din sa sud sa dihang kuhaon ko unta na ang diary. Naaran niyong duha ni Shane ang diary, Julia. Busa iuli kini nako. Ha? Wa na ko ang dayari. Nakabati mo? Wa! Imo nang gibasa unsa. Ha? Bisan dili pa ka masulti, ma'am. Klaro kayo nga imo na ning nabasa. Ibalik nako ang diary ni Silas Julia. Ibalik. Wa na ko ang dayari sa animal! Wa! Ha? Bisan unsaon. Dautan gyud kini si Julia. Maungal lisod siyang higugmaon. Buisit mga tawana. Kanus amon sila mga matay, oy! Ma, Oh. relax. Naunsa ka man sa Shane? Ganong anihan man lang ka magpundo din sa akong kwarto. Kay mas pugnaw ang aircon din kaysa akong kwarto. Parehas ditang gisapot karon, mother. Naglibog na ko kung unsay buhaton sa panuway nga Helena. Musukol na ba na ako sa salbahis? Oh, may gara na. Kay mao may labanang papa. Ngayon niya naman sa kadinhi. Naanasan ng pelpel ay... Mga unasab ni karon. Magkatubang na sabta sa mga tao nga mga buiset. Maniod to na mga palangga. Palanggas imong mata nga nagsiga? Aw, dili di ay palangga. Unsa naman yung baya, oy? Wa na may lami, puyan. Ato na pala ning sinugod, ma. Ha? Aron maugdaw og apil ang mga panuway tang kaaway. Sunugon? Ma? Nganong may katawa ka, ha? Ganahan kang musunog iniining baya? Lain ang musunog ining baya, siya. Unsa? Dali na. Mudong ang tao kaon sa atong mga kaaway. Magbinuotan ta sa ilang atubangan, ha? Oh, sige. Mag-inartista lang una pa karon, ma. Hain naman ang uban manang. Ay ako naman to silang gibagtingan, sir. Gisinggitan man hinoon ko. Atid na lang tingali mi sa gaming lamisa mo kaon, sir. Maog yun, sir. Bito, sir. Dili. Anhi mo dinhi. Mudungan mo namo. Mauna ka na ang bagong balaod karon. Oh, niya na ba ang tanan? Oy, Wow! Kalami sa sudan. Shane, dali na. Lami kayo ang sudan, oh. Adobong baboy. Yes! Ano ba, baboy? Dali na. ala no. Manang. Kuwang man lagi ning bahawan. Pun-iki ni manang. Aw, abi man ako di mo kaon sa Inday Shane, God. Mukaon ko, no? Lamiking sudan. Sige. Lingkod mong tanan. Tuod. Unyang gabi eh. Ikaw gihapon ang magbuot sa putahe, ha, Helena? Ikaw na lang sad ang muluto. Kay lami kang mutimpla. Salamat, Ma'am Julia. Manang! Hay naman akong plato! Ni Ana Inday Shane, oy. Ninduta ng inyong ipang-inom, oy.
Makaayo man na og buang. Naunsa ka manang? Ay, nalibog lang ko ba? Ganina isog pa man kay mugod. Karon buutan naman kay mo. I-share ng inyong tambal, be. Ganahan kung muinom anang inyong giinom, da. Para pawa sa akong sapot ba? Sapot stiguan. Ay, sige manang ha. Hatagan taon niya ka. Sige na. Mangaon na kita. Mukaon dit ko kay humot kay adobo. Paliho ko og baso, Helena. Ni Aman. Pagkabuutan yun na ako, eh. Sige na. Mga una ta. Okay, bitaw. Naghuwat na ang grasya, oh. Ma! Hindi na masukal ni Ma'am Unlan, ma. Nagtusok-tusok naman na ni mo gunting, uy. Gihuna-una lang nako ang naong ni Manang. Ni Helena. Ini nga ang unlan, Shin. Ma! Kaluoy sa kong Unlan, uy. Pugni na lang gud imong kasuko, ma. Julia. Kalma. Kalma lang, Julia. Kana ba? Mukalma ka? Ala, kadugabon na yun akong tinanawan ni Ma'am Julia ganina. Imo man siyang gipadungog-dungog. Ay, kinsa may dili makurat, ana. Nga maldita pa kaayos mi aging mga oras. Unya, sa pagpangauna kay mura na mga anghel. Pero, klaro kaayo nga, kakit-kito na si Ma'am Julia ni mo. Bisan ko na pahiyom ka. Dili rin ka mahadlok ano, Ma'am Julia, nang? Uy, sa una day, mahadlok yun ko anak niya. Pero karon nga niya ka, aywa na, uy. Ha? Ako may nakaingon na dili na ka mahadlok ano, Ma'am Julia? Oo, ikaw. Sukad ka lang mo abot. Mura manggod og mihayag ang palibot ni ining bayad, day. Helena, mo lakaw na ko. Gapuhagod sa among hardinero. Piulo Pascual manggid ang datingan. Para makisinsiyo dali, Manang. Okay na dong, kay mo dawat mampungkog tibuok. Karaan. Asa man day ka? Karon ko pagkikita sa abogado ni Sir Alejandro. Mao ba? Sige ha, mo lakaw na ko. Humuta, Ay, pagkalami, arag payong sa among dalaga. Unsal man na? Miluag na ba ang imong gibati? Shane. Ma, kana mag-inartista ta. Kinahanglan nga bungulsat na sa isulti sa uban. Naglagot lang ko sa komentaryo ni Manang. Yung bagyong tiguanga. Hello. Onsa naman? May good news ko para mo. Magkita ta sa tuuptanan. Bye. Bye. Mula kauna ko, Shane. Ikaw unay atiman din sa bahay. Atiman na ang imong amahan. O pakighigala sa mga katabang. Unsa man kanang imong ibalita nako. Julia, natutulan na sa akong sinugo ang himutangan ni Tuna nga asawa ni Lando. Tinuod ka, Franco? Ug ang labing nindot ka balita. Kay dispirada kayo ng biyana. Palahubog na kayo. Kay gibiyaan sa kabit ibatanon. Unsa? Mauna ang nakalindot. Kinakinahanglan og kwarta kinibiyana. Di lang yun makikita niya si Lando. Wow! Guba na gid si Lando ini. Ug kun magguba na to si Lando. Goodbye, Helena. Okay, sige. Ikaw na'y sulsul ang asawa ni Lando, ha, Franco?
Ingna, nga daghan na og kwarta si Lando. Tungod kay kabit niya, ang nurse nga si Helena. Ay, kapala ka. Ako na bahala. Makikita ko ining tsura. Oh, ikaw. Sumandi, nagawing sulti niya? Mutabang lang ko aron makasud siya balik sa kinabuhi ni Lando. Helena, Kumusta naman, Lando? Nagkasulti na mo og ang abogado? oh, giyatagan ako niya og listahan sa andamo na ko nga mga dokumento. Mao ba? Helena, makapaabot ka ba hangtod nga maanular na ang abugasan ni Chuna? Ha? Uyab na ba ta? Hindi na kinahanglan nga litukon pa nimo ang atong gibati sa usa-usa. Helena, mabati ko ang imong gugma nako. Ug labaw nang mabati nimo ang akong gugma diha nimo. Para nimo. Igo na nga magbatuod nga doon natay koneksyon sa usa-usa. Lando. Helena. Pabutang ako kagawasan ha. Magpaabot ko lang to. May nanawak ang abogado tingali ni. Lando? Anong kitatukan naman ni mong imong cellphone? Kinsa man din ang nanawag? Si Chuna kini. Ang imong asawa ka ng nanawag? Di ko lang una siya tubagon. Pero kung dili na ni mo tubagon, basin ko mo anihina siya tini. Helena, ayaw kahadlok sa kong asawa. Oy, ibutang sa imong nahuna nga ikaw ang akong gustong ikauban hangtod sa hangtod. Salamat kami hunong nasa sa pagtawag. Lando, matangtanggit ka sa imong kinabuhi ka ng imong asawa. Helena, ayaw kaguol. Pinagi sa tabang ni Sir Alejandro. Makalingkawas ko kan Chuna. Oh, may gi-text siya. Unsa man? Animal. Oh, Tubag ako. parehas lagi na siyang sinultihan ni Ma'am Julia. Mao ka na nga akong asawa. Madaw-dawgon. Ug bastos. May lain sa siyang ki-text. Magkita ta sa ato karong gabi. Makikita siya dito sa inyong bay? Unsa man akong tungahon? Lando, imo siyang asawa. Og ang dili ka gusto nga musong siya din pakikita niya sa laing dapit. Sige. Tungod nimo. Makikita ko niya. Si Sir Alejandro na rin nagbel. Sakon sa una ko siya sa taas. Unsa? Nanawag ko no si Chona kang Lando? Pero dili tubagon ni Lando? O reklamo ni Chura. Bangag mo ni Bayana. Aw, musamot sila kagubot kung bangag na siya. Aw, mag-anto si sila ini. Siya ro dili mo hunong si Alejandro sa pagtabang Helena og Lando. Murag malingaw ko ni Julia. Pantayin lang niya ang mga liyok ni Lina og Lando, ha? Kaya ko na'y bahalang musul-sul ng Chuna siya buhaton. Sir Alejandro, may tuyo ka na ako? Naa na ba si Lando? Sir, naana. Og nagkasulti na sila ang abogado nga imong gipaato ni Lando. Mayo noon. Sir, nakadungog man ko nga dako og bayranan ka na magpaanular og kasal. Oh, dako kaayo Helena. Pero, nganong imo man gibuhat para namo ni Lando? Nakabati ka na sa akong gisulti. Gusto ko nga makitang malipayon kamong duha.
nga magkadayon ka mo. Dili sama namo ni Silis. Salamat sa mong pagsabot, sir. Unsa man? Ready ka na ba nga muasoy na ako sa sumpay sa dayari ni Silis? Ready na, sir. Natiman ang ginili mo ang detalye sa iyang gisuwat sa dayari. O, sir. Tungod kay Unsa, Helena? Tungod kay daloy kayo ko ni Celes. Ingon sa makita ko nga kung kaugalingon siyang dapit. Sige. Sumpay na ang imong giasoy na ako. Manang, Uy, hain man si Helena. uy. Nganong nangita man ka, ma'am? May tuyo ko niya, Manang. Mong nangita ko niya. Ayaw na lang og pangutana, good, kung nganong nangita kong Helena. Manang, ayaw kalimot, nga katabang ka lang. Oh, tuod di ay no. Ay nalimot man gid kong katabang ra ko. Oy, ay, nindot man gud kayong hunahon nga ako lang untay agawon. Manang, Ay, dong. Ma'am Julia, Oh, nganong may atras ka man, Lando. Sud dire. manang hilagot ako nga mulakaw ko kadiyot. May pakikitaan lang ko. Oh, nahuman ka naman ka sa imong trabahoon karong adlaw. Okay, lakaw lang. Salamat mo. Manang, sultihi lang si Helena nga milakaw na ko. Nahibaw na to siya kung asa ko. Oo, sige dong. Sweet naman di ay kaayon ng duha. Aw, sila gyud magdayon, ma'am. Kung maanular ng ilahang kasal. Unsa? Maanular. Oh. Angayan man sad sila nga maoy magkadayon. Kay pulos mga bugo. Ah. Pero ma'am, maayo ra gyud nga bugo na sila. Kay si Helena, siya maoy nag-atiman ni Sir Alejandro kay bugo man siya. Wa kay problema kay pinangga imong bana, ma'am. Unya si Lando, maoy nagpanindot sa palibot sa bay, all around panday, hardinero, gwardya, kay bugo man siya, ma'am. Unya, ikaw gyud ang bright, ma'am, kay ikaw gyud ang nahimo na mong agawon. Ginsulto ko nimo, Manang. Uy, wa, ma'am, uy, insulto din ang mudagtan nimo. Ah, hilom dia. Mulaban kanila kay parihas man mo. Oh, may rasad nga nabugo ko, ma'am. Kay kundi ba ko bugo, lain ang inyong kusinira ron. Buwisit ka! Tuan na, may sibat ng agawon kong kaging ug utok. ay, nako, Ma'am Julia. Layo ra gyud kay kasdagan sa kong utok, ma'am. Helena, Di na ba takutob sa kong asoy, sir? sa dihang gipahimuan kog duyan nga kahoy si Silis. Sa luyo. Maumaday ito, no? Nabasa ko sa diary ni Celes nga o sa kaadlaw na may abot ka nga kuyog ang imong pangasuonon. Gwapa ko no kayo si Vilma. Og anya, mas nasakitan si Celes sa dihang sa atubangan nila mga katapang. May propose ka og kasal ni Vilma. Napugos ko sa pagpropose o kasal sa ilang atubangan ni Silis. Kay mao'y gusto ni Mama. Wa ko kasabot kung ngano. O niya, midagan si Celes ang kwarto. Og dito, ihilak si Mayo. Way kabutangan sa kasakit nga ang gipati. Dili niya kini mahimong isulti. Sa hangin lang kini niya mahimong isuhat. Kadako di ay sa kung sa ni Silis. Dahil gayon nga nag-ungan. Nakita ka ni Celes gikan sa bintana sa bahay sa katapang nga nagpasinguhan. Nagsandig sa punuan sa kahoy. O niya, magulanon ka.
Tungod kay human sa akong pagpropose o kasal kang Vilma. Misamot kabugat ang akong gibati. Gusto ko mo atras. Pero dili ko na kinimahimo. Sige. Padayon. Gisira ni Celeste ang bintana. Nauwaw siya sa iyong gibuhat. Apan, wa madugay. Niabli ang pultahan siyang kwarto. Nakita ka niya nga basa kayo. Nagtutok ni Celeste. Dili ko na maantos akong gibati ni Adtong Higayona. Imo siyang gituol. O gigunitan sa suwang. Og Gihagkan ko siya sa gabil. og mihunghong ka. Ganong karon ka pa man moabot sa kong kinabuhi, Silis. Wa makasabot sa yung gibatik si Celeste. Tungod kay kimahal ka usab dir. Ikaw lang ang tag-iyas kasing-kasing ni Celeste. Ikaw lang, sir. Helena? Helena? Magawas na ako, sir, ha? Ganito na pa may pipinahalay nga nagkanong papag. Helena. Manang, Uy, Inday, nganong naghilak ka man? May nahitabo ba ni Sir Alejandro? wa man manang. Naunsam tong bata, ah? Naghilak magmaayo? Give your heart. Nga dili magyud ako kapungga ng paghilak. Nga ako may sakitan sa kapakyasan sa kugma sa kong inahan. Unsa naman sad nang hilak-hilak nimo? Helena? Oh, Laing padugang sa pusta na sad ni. Aron maluoy og samot nimo si Alejandro. mahimo pag dili lang ni mahatagag pati nga kahulugan akong paghilak, Ma'am Julia. O nga nang dili man. Nahibaw ko nga gikan ka sa kwarto ni Alejandro. Og wa ko mahibaw kung unsay gibuhat niya didto nga naghilak ka naman nga migawa sa bahay. May importante lang minggi pa nagsultihan, Ma'am Julia. Og unsa man kuno ni? Nga kinahanglan man gyud nga maghilak-hilak ka? Wa ka na ilabot kung mo hilak ko, Ma'am. May labot ko. Kaya kung bana ang imong gikasulti. Dili na natin magsulti, Ma'am. Oh. Excuse me. Unsa gyud ka pa nagsultihan ni Alejandro og ni Helena nga naghilak man siya. Ako kining susihon. Oh, naghilak ka usa, Alejandro? Mahimo bag mo gawas ka lang una, Julia? Nganong abugon man kunimo nga imo man kong asawa. O kay imo kong asawa, may katungod sab ko nga musod din sa kwarto. Oh, Nganong naghilak to si Helena? Nga may biya din Oh. O ikaw? Nganong naghilak man sa diya karon? Ha, Alejandro? Unsa may milagro nga inyong gibuhat nga nagdrama man mo? may gisulti lang nako si Helena. Nga nakapagtandog na ako. O gunsa man sad ko nun nga nagdrama na sad siya sa imong atubangan. Aron mo samot nga masuod ka niya sa iyang bulsa. Julia? Nahibaw ko, Alejandro. Lupig pa'y artista ng Helena. Maayo kaayong mapaluoy-luoy. Santa Santita na siyang dako. Plastic. Importante ang among gipanagsultihan. Tungod kay bahin kini ni Celis. Unsa?
Og unsa naman sa ang inyong gihisgutan bahin kang Silis? Nga nung magsige man mong hisgutan ng Silis, nga patay naman siya. Kung dili ka gusto nga magsige maghisgot ni Silis, iuli na ko ang iyang diary. Alejandro, nga nung mamugos mangyod mo, nga niya na ako ang diary. Wa na ako ang diary. Wa! Kung mao, pasag di ni si Helena nga magsulti bahin ni Silis. Og unsa man sa inyong gihisgutan kang Silis? Ang iyang pagkakatabang? Ang iyang gibati para nako. Unsay? Julia, gusto kong mahibaw ka sa mga kasakit ni Silis panahon nga niya pa siya sa bahay. Alejandro, wa na magyud kay gamay na lang respeto para nako. Ha? Ngayon dili man ako ang inyong hisgutan. Ha, Alejandro? Og unsa man ang nindot nga among hisgutan, bahin nimo. Wa nagyoy ayo kining kinabuhi, Alejandro. Dili na ko gusto makabati sa ngahan ni Silis dinhi. Nakasabot mo? Ha? O kung dili ka gusto nga mosamot ang akong kasukuan ng Helena, ayaw na pakigsulti niya. Nurse lang siya, o dili na ma-partner. Pero siya lang ang makasulti nako sa unod sa diary ni Silis. Unsay buot mong ipasabot? Si Helena ang nahibaw sa tanang sud sa diary ni Silis. O kinahanglan nga ako kining mabatian, gikan kang Helena. No! Nabasa ni Helena ang diary ni Silis. O, Og yakin ang gisiguhilo ni mo? mao ka na ang among panagsultihan kanunay. Dili! Ayaw pamati kang Helena. Alejandro, posible nga maghimo-himo lang si Helena og istorya aron Nahibaw ko. Dili siya mamakak. og giunsa nimo sa pagsiguro nga dili mamakak o maghimo-himo lang siya sugilanon si Helena. Wa na ko'y kapilian pa gawa sa pagpamati sa sulti ni Helena. Kinahanglang mo tuo ko sa bisan unsa nga isulti ni Helena bahin sa diary ni Silis. O dili ka makapugong, Julia. Kinahanglan po nganta ka. Kay wa ka na sa maayong panguna-una. O kinsa man ang nasa ustong pangunahuna karon, ikaw? Alejandro, ayaw intor pagsalik sa tanang isulti ni Helena nimo. Gawas. Gawas na, Julia. Gawas! Nganong nagasawa man in taon ko, ining Julia. Manang, Ay. naibig ang tubig? Ay, naidaghanday. Aon sa man, gusto kag tubig nga di kolor? Tubig lang yun ang ako, Manang. Sige, lingkod lang diha. Ipisan ta ka. Day, nakakita man kong giduol na sa katong maldita nga si Ma'am Julius Loyo. Unsa naman sige isulti niya nga naglisgag-lisgag mang ilong anto. Unya, pinasaka pang kilay. Pasagdan lang nato siya. Ay, dili man na siya mahimong pagkapasagdan, day. Kay musaka man sa bang atong dugo nga makabati sinultihan ang nang ma'am. Helena! Ay, ginoo ko. Magsulti ta! O, O sunod na ako sa gawa sa bahay! Naunsa naman sa to siya. Inom o sa daan og tubig. Buwahan, kusgan ka kung bugnuon ka. O, mana? O, kana. Ni ako. Tinidor, o. Unsa man ako ning tinidor? Himuan ning hinakiban. Dili ka mapriso, day, kung makadunggab ka ni ma'am og tinidor. Manang, dili lang nato pasamuton ang kasuko ni Ma'am Julia. Arin ako. Sige, day. Kutsara lang, o. Huwag day, kung sagpaon ka, ha? Day, ayaw pa mansahin ang imong naungs kamot sa tampalasan. Katong maid doon, madam na ngayon.
animal. Abi na ko og smooth na ang dagan sa akong kinabuhi. Ay, amay laing problema. Litsige ka ni babayhana. Nagdagi ka ni kagubot si Lina. Ma'am Julia? Unsa man ang pakisultihan ni mo na ako, ma'am? Oh! Ngayon kisagpa man ko ni mo. Tinuod ba? Nga gibasa nimo ang diary ni Celeste? Oh, Ma'am Julia. Gibasa na ko yung diary. Gikan sa sinugdanan ug hangtod nas katapusan. Dili tinuod ang tanang gisuwat ni Celeste sa iyang diary. Ang hain man nato ang dili tinuod. Ang bahin ba siyang pagmabdo sa prison? No, dili na nimo may isulti kang Alejandro. Og nganong dili man mahimo? Tungod kay dili ka na tinuod. Why anak si Alejandro o si Celeste? Giyon sa nimo sa pagsiguro? Dito ka sa prisohan? Helena, mahayan nimo ang tanan kung mahibaw si Alejandro nga ni mabdo si Celeste. Mahayan gyud ni nimo. Nganong mahadlok ka man nga mahibaw si Sir Alejandro nga may mabdo si Celeste? Nahadlok ka? Nga iyang ipapangita ang iyang anak? Hello, ma! Hello! Day! Oh! Sukli na, day! Buwang na bitaw na! Ayaw naglubaga ang aking todo, animal! Lubaga to, day! Lubaga to, day! Animal ka! Buhi ko! Ay! Iusan mo lang ako, inahan! Oy, abot ng rescue nga hubog. Ay, pala hubog. Nindot ting dagana. Dili na usong panaog-taog karong panahon na, Ma'am Julia. Kung sa una managana kong sukol mo, karon dili na. Kinuwag tango ko respeto ni mo. Uy, ina akong mama. Ay, ang buhok ni Helena. Ay, manuhay ka. No, hindi mo gusto. Ay, halasat. Magbinonlotay ko ng buhok, ha? Ang buhok. Manasa sa ba? Ang inanay kang bugno, ha? Karon kayo. Shane! Panuhay ka, Helena! Pusunong tagyod ka nga ni Mala ka! Dali, Helena. Managan ta, dali, kay mamusil naman ang amasuna noon. Hay! Mga panuhay! Ma, ay, nalipong ko. Da, para, nakaligo na yung tag-ahat, inida. Manang, dili ka ta tinudoon po si ni Ma'am Julia. Oh, kung mamusil siya, ay preso gayon siya. Uy, ni aman di ay kay gamay garo sa aping da. Okay na nang. Og, salamat isimo pagtabang nako. Patay. Gitawag na ka ni Sir Alejandro. Nanang kung makita niya ng samad sa imong aping. Ha? ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Bidad nahisulat sa hangin. Palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.